Kaya kayo ni basta bugas na. Masay sikreto nimo nga kuan para makuan putuban. Ano lang, like, share, comments, daghang entry ana. Para daghay kuan para dai chance ang mudaog. Like, comments lang. Yan sabay sa pagampo. Okay, unsa gibati nga nakadaog? Perting lipaya oy. Congratulations na. Yeah, salamat kayo. Sauna na ako ni. So kauban ako karon diri si Ma'am Christy Cabusas, ang ato ang rice winner. Di ma'am diri ka. Mainit sa ta. Oo. So ingon niya mamainit sa dumi. Sa shumay. Uy. Init pa biya. Non-pork ba ako? Ha? Bawa ko sa pork. Kana mo chicken. Chicken sige. Oo. Kaya wala mo nag-anog pork good kay kasagaran chicken. So ginbahit ko niya og kuan, isnak ko sa daw. Lipay man siya kay nakakuan man siya, nakadaog man siya kuan, bugas. Gani. Kasi imong gibati gabi nga kuan. Lipay kayo eh. Ha? Ikatulo pa ko tong ano, tanaw sa live. Simana? Oo. Ay, tindur ako eh. Sige. Ikatulo na ako tong tanaw. Tapos tsambahan dayon. Tsambahan ay. Ang nag-share si mo ha, si Ma'am Kuan? Si ano, si Ma'am Jocelyn. Tingatod si mo Yakult. Sorry, naga-deliver na siya, nagabaligya. Nagabaligya sa Yakult. Na sila yung mga Kuan. Self-service sabi ni siya. Sige, ako rin. So, mo na yahan Kuan, tindahan rin gamay para Kuan. Diskarte ni Ma'am. So soft drinks. Ayaw na! Ha? Namis, ano? Matukan ka na si. Andaman ko niya snack. Nalipay siya sa iyang kuan bugas. Sige. Sparkle sir, okay na. Sige, okay na. Salamat anak. Nang sa may gibati gabi nga ikaw may napilian sa. Nag-screenshot day, nag-screen record day ka. Okay na. Ano sa'yo mag-gibati? Lipay kayo, lipay lang pamugas. Lipay ng bugas, no? Ate, sudan na lang paliton. Gani. Una-unaon, sudan na lang paliton. Naon sa ingon yung bana, lipay po siya. Lipay po dahil sa usa man na maginatanaw day. Kuy ko day kay makadoktor og bugas. Timingan na yun, no? Nasertihan. Grabe. Labing swerte nimo ba? Nasertihan gani. Nakadaog og bugas jud. Wagi pa na sir. Dami kayang sumay. Kung kasuroy mo dito sa Patima, naras tumoy si Kuan, naras tunga si Kuan, si Ma'am Christy, oo. Diretso lang ninyo, dami kayang sumay. Tinuod yung istorya. Ako, dili kay ko Kuan, panagsara ko mukha og sumay, pero pag tilawan ako siyang sumay, hasta lamia. Tinga nakalami daw ang Kuan, ang kalipay niya nga, nakadaog siya bugas. Sobra pa. Sayang, oy. Dili man no, makuha dya. Kuha ba libre ra. Gani kay paano wala kay kapital. Tanaw man kay kaglahi nga video nga. Dili ka po sila. Kanda ka kuha lang goy hago. Igora ka mo. Sige, naminaw ka Ma'am Christy Kuan, Ma'am Jocelyn. Sige man siya deliver ko sertihan ni mo ti oy, ano ba sa ako biya to igsuon pud to nakadaog. Malaki. Igsuon pud daw niya. Surtihon siya nga kanang ang iyang siran, surti kay siya, surtihon. Surtihon siya nga siya mo sir. Ikaduhan ako. Itong lalaki si Ramil na to. Igsuon pud daw to niya. Ganda ko. Nahatod na ko to. Last una yun nga Domingo. Lunes. Yana siya. Sige kay ikaw ra pud sunod kumanta ti oy. Ano tinood. Yawa niya no. Like lang good siya din. Comments anak mo ra man good na kuan anak pa siya. Malagiti Kaduhan ka niya. ko. Nabusog ko sa iyan kuan. Salamat. Nya gising mo asa. Sana ko to. Ganda man nun eh. Kaya man mo ni. Kaya kayo ni basta bugas na. Masay sikreto nimo nga kuan para makuan putuban. Ano lang, like, share, comments, daghang entry ana. Para daghay kuan para dai chance ang mudaog. Like, comments lang. Yan sabay sa pagampo. Okay, unsa gibati nga nakadaog? Perting lipaya oy. Libre na god. Libre ng bugas way kapital. Gani.
Sira ni may mga kuan, imong silingan po. Oh, nag-share na sila, ako nag-ingnan, nag-comment, nag-argue sa Makita gini lang yung video dito. Oh, nag-chat gani sila kung saan ako, apil na mo. Ay tama rin no katong nagkuan, kung ginagiyon ko si mo congrats. Oo. I-like ning kuan, katabang reel ah. Gani. Sige, congratulations na. Ayaw, salamat kayo. Asawa na ako ni.